Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kuno. May hapon sa tanan. Yan atong santos nga misa. Atong ihalad ngadto sa atong labang makagagahom ang atong mga pagtahod, paghimaya o pagpasalamat sa mga grasya nga iyang gihatag kanato. Ilabi na gayud ang grasya sa kinabuhi, ang grasya sa maayong panglawas. Iapil nato sa atong mga intensyon ang atong mga katuyuan, ang katuyuan sa atong Santo Papa, ang katuyuan sa atong parokya, ang atong katuyuan sa atong mga pamilya ug tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Aron mahimo kitang angayan gayud nga mosaulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maluluyon. Kaluoy kami, Ginoo, kaya kasala kami, mo ipakita ang imong kaluoy o luwasa kami, Ginoo. Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, ipakita ang imong kaluoy o luwasan kami, Ginoo. Kalawayan ang tagta sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo og patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagaday kanimo. Pasaylua among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon sa Números. Si Miriam ug si Aaron, misulti bato kang Moises, tungod sa babae nga taga-Kusi nga iyang gipangasawa. Sila miingon, si Moises ba lamang ang ikipagsultihan sa Ginoo? Wala ba usab siya makigsulti kanato? Og nabati kini sa Ginoo, si Moises maoy labing mapaubsanong tao dinhi sa kalibutan. Sakalit lamang ang Ginoo miingon kang Moises, kang Aaron o kang Miriam, gawas kamong tulo ngadto sa tulda nga tagbuanen, og migawas ang tulo. Og mikunsad ang Ginoo diha sa panganod, og mibarog diha sa pultahan sa tulda, og gitawag si Aaron og si Miriam, og midool sila. Ug ang Ginoo miingon kanila, pamati kamo, kun diha kaninyo may usa ka propeta, ako ang Ginoo, mopakita kaniya pinaagi sa panan-awon, ug makigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Walay labot niini ang akong alagad nga si Moises. Gipiyalan ko siya sa pagbantay sa tibuokong katawhan. Mag-atubangay kami kung kami magsulti ug sa tataw gayud og dili pinaagi sa mga pulong nga dili masabot, og nakakita siya sa akong dagway. Nganong wala kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises? Og misilaob ang kasuko sa Ginoo bato kanila,
og mibiya kanila ang Ginoo. Og sa pagkawala sa panganod ibabaw sa tulda, si Miriam gitakbuyan og sanla, og naputi siya daw yelo. Og sa diyang mitanaw si Aaron kang Miriam, nakita niya nga si Miriam nahimong sanlahon. Og si Aaron miingon kang Moises, agalon ko, ayaw intawon kami siluti tungod sa binuang ug sa sala nga among nahimo. Ayaw himua si Miriam nga sama sa usa ka patayng bata, kansang lawas hapit na maut-ot sa pagula niini sa tiyan sa iyang inahan. Og si Moises mituaw sa Ginoo, O Dios, ayuha intawon si Miriam, nangalyo po ako kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Diyos, diya sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gilak ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nagabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Aron himon kang matarong diya sa imong hukom, ug mamay katarungan ka sa imong pagsilot. Sa tinuray diya sa kasaypanan, natawo ako, ug diha sa sala, gipanamkon ako sa akong inahan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi ka nako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko aagikan ka nako ang imong balang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ablihan ang among mga
kasing kasing o Ginoo aron pagpamati sa pulong mo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab nimo, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. himiyaw ikaw o Ginoo. Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og sa pagkagabi na, si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungora ang sakayan dito na sa lawod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahatlok sila pag-ayo. Ana ay multo, miingon sila, og naniyagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, ayaw kang kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon sa Ginoo, kung ikaw kana Ginoo, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali ngari mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkalunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon. Ug miingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Ug nanakay silang duha sa sakayan, ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret. Ug si Jesus nailhan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasekbit nga mga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti ug ang tanan nga makahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Dihay usa ka tawo nga miduol sa usa ka tigulang. O kining tawhana mireklamo sa usa ka tigulang nga babay. Ingon siya, Lola, ngano man kaha nga sige magsakit ang akong lawas, sakit ang akong likod, sakit ang akong ulo, dili ako makatulog, dili ako mahimutang. Ngano man kaha, Lola? Ang tubag sa tigulang simple ra. Ingon siya, nakasala ka ba? Mga igsuon, sa unang panahon, ang mga sakit gi-associate sa sala. Sa unang pagbasa sa Book of Numbers, si Aaron ug si Miriam nanglibak kay Moses. Gawas nga nanglibak sila, nagsilos pa jud. Kana bang paglibak mga igsuon o kanang pagsilos, dako ba ng sala o gamay?
Tanaw nato kung unsay nahitabo kang Miriam o kang Aaron, mga igsoon. Sa dihang si Miriam o si Aaron, gilibak nila ang Ginoo, kay ngano lagi nga kining Ginoo magsigira mag-istorya kang Moises face to face, unya dili makig-istorya kanila nga face to face. Ikaduha, nagsilo sila pag-ayo kang Moises, kay nganong si Moises pinangga man sa Ginoo. Mao kini ang duha ka butang, mga igsoon, ang kanang paglibak sa Ginoo o kanang pagsilos sa atong isig katao. Dako ba kanang sala o dili ba? Ang nahitabo kang Miriam, mga igsoon, sa dihang nadungog sa Ginoo ang ilang paglibak o ang ilang pagsilos sa ilang igsoon, nasuko ang Ginoo mikunsad siya og iyang giistorya silang tulo, og gikasab-an, gikasuk-an, kay nasuko gayod ang Ginoo sa ilang gibuhat. Sa ato pa day, mga igsoon, kanang pagdibak, kanang pagsilos, dili malipay ang Dios. Og tungod niini, unsa man ang nahitabo kang Miriam. Si Miriam, mga igsoon, nahimong sanlahon tungod sa iyang paglibak sa Ginoo. Dili ba gisugo man ta sa napulo ka sugo, mga igsoon, nga tahoron nato ang Ginoo? Busa dili angayan nga ang langalan sa Dios ato siyang dili nato siya respetuhan. Unya, unsa may sunod nga nahitabo na ni mga igsoon, sa nakita na ni Aaron ug ni Moises nga si Miriam mura nagbatang gamay nga bag-ong natawo nga ang iyang panit humok na kaayo, no? Tungod sa sanla nga mitapot kaniya, human makigistorya sila sa Ginoo. Si Aaron nagampo sa Ginoo, nagbasol ngadto sa Ginoo, miingon, "Pasaylua kami, Ginoo, sa among magkabuang sa mga sala nga among nahimo tungod sa among kabuang." Pasaylua ang among igsuon nga si Miriam. Ug unya si Moises nga nakakita sa nahitabo kang Miriam, nagpaubos siya og maayo ug nangayo gayud siya sa tinud-anay nga pagampo ngadto sa Ginoo. "Ginoo, nangalyo po ako kanimo. Ayaw in taon ihatag sa akong igsuon ang sakit." No? Og tungod niini, mga igsuon, ang Ginoo naminaw sa mga pagampo ni Moses ug ni Aaron. Kini siyang istorya, mga igsoon, nagpakita kini sa power of prayer, no? Kanang muampo kita. Unya nagpakita pod kini, mga igsoon, kanang power of paghinulsol ba, pagbasol. Dako di ay kaayo gyud nga importante kaayo di ay ang pagbasol o paghinulsol kung kita nakasala man, kayang Ginoo mamati gayot kanato. Karon, mga igsoon, muadto kita sa Ebanghelyo. Unsa may nahitabo dito sa Ebanghelyo? Dito sa Ebanghelyo, mga igsoon, gipatabok ni Jesus ang iyang mga tinun-an sakay sa sakayan papunta sa pikas nga bahin sa lanaw, sa lake. Kini siya, mga igsoon, mo kini burabagag simbolo kana biyang mission sending, no? Gipadala sa Ginoo una kaniya ang iyang mga tinun-an sakay sa sakayan. Og sa New Testament, my dear brothers and sisters, kanang sakayan simbolo kana sa simbahan. Simbolo kana sa simbahan. Og katong mga disipulo, simbolo kana sa mga ministries of the church o sa tanan ang nagatuo sa Ginoo, nagapuyo sa simbahan. O kini sila tanan, mga igsuon, gipadala, gisend, no? O usa ka mission nga mao ang paglabang, hoping then and praying that this journey of the church, no? Kana bang iyang pilgrim church crossing the sea, no? Mura ka nag-usa ka pilgrim people walking towards the kingdom of heaven. Apan lagi, mga igsuon,
tungod sa ilang paglayo na ba kay Hesus, no? Nalayo na sila sa Ginoo, no? Apan wala sila biyai sa Ginoo. Mao kana siya giingon nga layo apan duol, no? Kay nganuman kay bisan man tuod kung nalayo na sila sa dagat ug unya kalit nga gikuso-kuso sila sa bawod ug sa hangin, hala si Hesus milakaw padulong kanila diha sa tubig. This is symbolizing also, my dear brothers and sisters, that bisan if the Lord is a distance from us, He is also near us. He will never abandon us. Ilabi na sa iyang simbahan. Busa nindot kayo kini nga picture, mga igsuon. Apan gipun-an pagyud kini, mga igsuon, tungod kay sa dihang gikuso-kuso na og maayo ang sakayan, nangahadlok na sila mga lunod, unya si Hesus nagalakaw sa tubig, og imbis nga makakita sila og tao nga mutabang kanila, nahadlok hinoon sila kay tingali og multo. Usahay, mga igsuon, ang atong pagtan-aw sa Ginoo murag dili nato maklaro dayon nga Dios. Usahay ang atong pagtan-aw sa Ginoo murag multo. Apan tungod lagi kay dili man nato maklaro, ang Ginoo na moingon, ayaw kahadlok, ako kini. Busa si Pedro moingon dayon, kung ikaw kana Ginoo, nan palakta ako padung diha kanimo. Ug moingon si Jesus, dali nga ri. Very welcoming si Jesus, no? Dali nga ri. Og tuod man milakaw si Pedro sa tubig, apan wala nadugay, naghinay-hinay siya kaunlod, tungod kay nahadlok man siya sa hangin ug sa bawod. Og misinggit siya, Ginoo, luwasa ako, ug giluwas siya sa Ginoo. Nganong naunlod man si Pedro, ang Ginoo miingon, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Busa mga igsuon, kanang atong gamay nga pagtuo, kanang atong dakong pagduha-duha, basin mao kanay makapaunlod ka nato ba sa atong paglakaw paingon sa Ginoo, sa atong journey. Kanang mga pagsuway, mga bawod sa kinabuhi, basin mao kanay makapahinay ka nato aron mo surrender kita sa atong journey ug dili kita makaabot sa promised land. Mao kini nga gipakita dinhi sa ebanghelyo, mga igsuon, nga unta kini nga simbolo ang usa ka simbahan nga naglakbay, nag-journey niining kalibutana. Pwede usab kana nga atong i-translate into a smaller unit of the church, nga mao ang atong pamilya. Ang atong pamilya, mga igsuon, mao kana ang gamay nga simbahan. Apan ang pamilya gani nga wala ang Ginoo, ang simbahan nga wala ang Ginoo, mapuno kini sa mga bawod ug sa mga hangin, kuso-kusoon kini sa tanang klaseng mga problema, ingon man ang pamilya tungod kay wala man ang Ginoo. Sa dihang misakay na ang Ginoo sa sakayan, dala si Pedro, ni kalma ang tanan, tungod kay ang Ginoo mao man ang kalinaw. So ang simbahan nga adunay Kristo malinawon, ang pamilya nga adunay Kristo mabugnawon ug malinawon ang pagpuyo. Ug unya ang atong pagpaningkamot sa pagduol sa Ginoo, dali duol diri kanako, dakoa ang imong pagtuo, lawma ang imong pagsalig, ayaw na pagduha-duha. Manindog palihog para sa atong mga pag-ampo. Sama sa iyang gidasi nga madudahong pagtuon ni San Pedro, si Jesus kanunay gayong uban kanato, ang iyang kamot mikawhat aron pagligon
ug pagtuboy kanato. Ug moingon kita, Ginoo, luwasa kami. Ginoo, luwasa kami. Nga ang simbahan sa Dios nga sa tataw magkahiusa libot sa sumusunod ni San Pedro ug sa mga apostoles, magiyahan pinaagi sa gamahanang presensya sa Ginoo, taliwala sa mga krisis ug mga bagyo nga ilang masugatan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga kadtong mga nasod nga nagkabahin tungod sa gubat ug sa mga panagsumpaki, makabaton ug kalinaw ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga sila nga sa walay tumong naanod diha sa nagpungasing mga balod sa kinabuhi, makakaplag diha kang Hesus ug malinawong dunggoanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga masakiton makakitag kalipay ug kahupayan diha sa makaalim nga kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga matuhuong mitaliwan na makakaplag sa langit nung pahulay dito sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Ginoong Dios, sa imong pagdawat niining mga pangamuyo, ihatag kanamo ang ligong pagtuo ug makanunayong pagsalig diha sa imong anak, among manunubos nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inigib mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong ilukog, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dayo pagmamahal siyang ngalan, alang usab sa atong nabuslanan ug sa tibok iyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasa, ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo makahimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibaya mo sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang kaluwasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katawhan, ug ang pagkabanhaw sa mga minatay. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya,
diha sa usa ka awit sa pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngini. Aron sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusad sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo nga among Santo Papa, ni Jose Palma nga among arsobispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pag-ampo nga gitudlo kanato ang atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, moabot kanamo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag kanamo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo,
among manunubos. Kay mo man ang gingharian ng gahong magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ipakita nato karon atong panaginigsunay, panagdait sa usag-usag. Poderoso sa Dios nga nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa Kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang gumaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Maghampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gahom o gugma, o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa dadyo ang gugma o grasya ni Kristo. Salamat sa Dios.